Uno man patay samtang 25 ang angol, human nalimbuad ang sa katrak di karga. Kaming mga kabataan karon ayaw magaling mawala. Usa ka lalaki nga nadumkaban, mikanta na lang samtang nagpaabot nga madala sa tambalanan. Ilang tuyo patay man gyud kay nagapla na ilan pa yung gitiwasan. Kahapon yung tawhana rin, may nang hitusong kay hindi ka makatulog. Kada naibot ko nga rin, bangon dahil ko kay... Lalaki nga kanunay mag-amok, gipatay aron di na makasamok. Kung siya algawag sa pag-release sa video sa pagpamutol sa kahoy sa Central Island sa S. Osmeña Avenue. Ang pagdumili sa paghatag sa video o sa kapagtago sa ebidensya patok sa kakrimen. Mayor sa dakbayan sa Cebu nangayo og pasaylo sa pag-apod-apod sa mga iPad ngadto sa 30 ka mga department heads. Apan ang gipamalit nga iPad dili gyapon iuli sa City Hall. Payo nga pun Sugbo ug Kabisayan, ani ang labing labas ka mga balita hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Palilog Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Namasangil ang kampo sa magingong leader sa CPP-NP nga nasikop niya itong laging buwan sa lungsod sa Lugibsan nga wa giuli o gitaguan sa kapulisan o kasandaluhan ang kapin usa ka milyon pesos nga kwarta nga ilang gikumpiska atol sa ilang pagdakop. Ilang pasangil sa maong grupo nga lakip kunong gitaguan ang iro nga Shih Tzu nga gipanag-iyasab sa magtiayong Tiamson. Andrea Patenya, sugin nimi. Gipagawa sa militanteng grupong bayan kining giingong pamahayag sa magtiayong CPP-NPA leaders nga silang Benito ug Wilma Tiamzon nga nag-ingon nga ang 1 million pesos nilang pundo gikan sa ilang unit sa South Mindanao ana kuno sa mga kamot sa Central Command human sila gidakop sa militar ug sa Criminal Investigation and Detection Group sa Barangay Zaragoza sa lungsod sa Aluginsan niadtong miaging buwan. Matud pa, ang maong pundo, donation unta sa CPP-NPA alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda, samtang aduna sab kunoy laing 500,000 pesos nga gikuha ang CENTCOM gikan nila atol sa pag-aresto nga mauunta ang ilang medical and operations expense budget. Ang maong pasangil, gihimakak sa tigpamaba sa CENTCOM ug matud pa, buot lang gyud kunong gubon sa magtiayo ng ilang imahen. Gikwestiyon nila kung nganong karon lang nireklamo ang mga Tiamzon nga dugay naman silang gidakop. Ngano karon lang, no? Why just now? So, barely 2 weeks naman siguro since sila nadakpan. So, kung naamoy 1.5 million, di ba dapat muna niyong unahon o kuan? Sa publiko. So, ang giuna nila ang ilahang mga iro o giring. Matod sa CIDG ug CENTCOM, 23,545 pesos lang ang kwartang ilang na-recover gikan sa Starex ug Innova nga gisakyan sa magtiayon ug gi-turnover na kuno nila kang Nona Castillo ug Rex Villaflor nga apil nilang nasikop. Ang masabi lang natin dyan, that's a blatant lie. That's only their claim. Silang Castillo ug Villaflor sab ang witnesses sa gihimong inventory sa tanang kabtangan sa mga dinakpan sama sa laptop, ang mga bag ug mga sinina nga anaa pa karon sa kustodiya sa CIDG 7. I-release na kuno kini nila ngadto sa mga tag-iya kung adunay mapakitang proof of ownership. Gikustodiya sab karon sa CIDG 7 kining duha ka mga sakyanan nga giluwanan sa managtiayong Tiamzon ug laing 5 ka mga kauban atol sa ilang pagkaaresto. Bag-uhay lang kining i-turnover gikan sa kampo sa Central Command. Matud pa gamiton ang mga sakyanan isip ebidensya sa kaso batok sa mga dinakpan. Sa laing bahin gipahibaw sa CENTCOM nga miabot sa Sugbo ang abogado sa mga Tiamzon aron bawion ang duha ka iro ug usa ka iring sa magtiayon nga temporaryong gikustodiya sa Island Rescue Organization. Gikuha sab nila ang laing duha ka iro ug duha ka iring nga nahabilin sa safe house sa mga Tiamzon. Apan ang nakapait, gipasanginlan sab kuno sila sa abogado nga aduna sila gitaguan nga babaeng Shih Tzu nga gipanag-iya sab sa magtiayon. Wala sa mo ang babae nga Shih Tzu, for the record. Mula ang muna lang allegations nga basin ko nung na-interesan sa mga sundalo ang katong babae nga Shih Tzu kay pwede siya nga managhan, no? Andrea Patenya, News 5.
43 anyos kalalaki kinsa na biktima sa pagpanunggab, milingaw-lingaw sa iyang kagalingon pinaagi sa pagkanta samtang nagpaabot kadunay mutabang kaniya. Samtang uyuan og iyang pagbangkod, gipamusil diyang ilang gigukod ang usa ka tawo nga namunal og 2 por 2. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Aming mga kabataan karon. Pasado alas 2 ganihang kaadlawon dinhi sa Dalan Legazpi, mintras nagpaabot nga badala sa Tambalanan, gipaagi una ni Joseph Kaputulan 43 anyos taga Brungsod sa Carmen sa pagkanta ang gibating kasakit sa samad dinunggaban. Matud sa biktima, nagidunggab siya sa Freedom Park ug nidagan. Wa siya makaila sa nidunggab kaniya apan iya kunong na may ungan kay pirmi niya kining makit-an sa Freedom Park. Milanat og pila ka minutos, gitabangan kinig aswat sa mga pulis nga sakop sa Mobile Patrol Group ug gidala sa Cebu City Medical Center. Ambot lang, huwag mo kayo sala. Gikan ko na nagkot. Pero, tira yun ko. Ambot. Kung anong asay na rin mga maayon ka, umamay ng kamakyon. Nangalandig sa pribadong Tambalanan ang uyuan ug pag-umangkon nga mga construction worker human pa mo sila kagabi. Ang mga biktima mao silang Felipe de la Torre 47 anyos ug Carlito de la Torre 20 anyos, pulos lumad nga taga Bayawan City, Negros Oriental ug stay-in sa nagpadayong construction site sa may sitio Mayahay, Barangay Mabulo. Gipamusil ang duha sa squatters area sa maong dapit dihang ilang gigukod ang usa ka lalaking namunal og 2 por 2 sa agtang sa 17 anyos nga anak ni De La Torre. Tulo ka buwan nang nag-stay-in ang mga biktima ug wa sila makakita og kontra. Gawas lang sa miaging simana nga duna sila'y nasakpang nangawat og kabilya. Yung basketball ito sa dabi kasada niya. Galingkod ko, sakitan ko bunal. Niya. Di ako nga nakalitan, gawas siya. Yun. Niya ato, yan, ato nung gabunal sa wasya ng sudlan, sa squatter area. Munto, pag ato na ito, namutana sila. Ingon mo itong mga tao mo sila kita. Huwag na inisilo rito. Kudugiluay, silon sila. Previous week na sila gibadlong diha, nga taga dinha, nga gusto mo kuha o puthaw, gisugo pagali sila, nga mo ilang gibalibaran, nga gibaharan sila. Usa na sa anggulong atong gitanaw karon. Ray Pasaporte, News 5. Armas o pinutos nga pinaugang mga marijuana nakuha gikanto sa kalangyaw nga call center agent. Ryan Sorote, Sugin Limi. Puwerteng pangulipas ni Andreas Mikael, 35 anyos usa ka Swedish national, nga iya ang nakuwang Derringer revolver ug pinutos nga pinaugang marijuana. Gisikop ang langyaw human nitaho sa kapulisan ang gwardiya sa gitabuan niyang call center company. Giing nakugang pa ang langyaw sa mga nakuwang ebidensya gikan sa iyang bag, dugan sa pag-ingon nga gi-set up siya. Yaram kong gisugiran nga, kuhan lang, ang iyang kauban, kadala-dala ko ng armas, din ako may marijuana sulod sa bag. Tawag ng pulis. Oo, tawag ng pulis. Nagpa-assist kami sa security guard para ma-check yung bag. And also with the consent of kaning personnel doon sa building. Sa pakisusi sa kapulisan, nasayran nga kanunay bungog kung musod sa trabaho ang dinakpan. Posible sad nga namaligya kining marijuana sa iyang makauban sa call center tungod sa kadaghan sa marijuana nga nakuha gikan kaniya. Hindi ko maingon, hindi ko masabi na for personal use lang ito, pero kung tingnan natin marami, baka nagbebenta din tong foreigner. Kapin sa duha ka buwan nga nagtrabaho din sa Sugbo si Mikael, isip inbound ug outbound agent ug mga computer routers. Di mo minuso na po lang ang agent sa gitrabahoan niyang call center nga pulos mga langyaw. Ryan Sorote, News 5. Nagtingkagol karon sa prisuhan ang usa ka gun runner nga nasakpang na maligya og mga armas atol sa ka bypass operation sa Barangay Tabuk sa Dakbayan, Surigao kagapong sa buntag. Nakuhaan og ang 38 anyos nga dinakpan nga si Joseph Peñas og tulo ka high-powered firearms nga nagkantidad og 50,000 pesos ang tanan. Naglangkob kini sa duha ka kalibre 45 nga pistola, usa ka 9mm caliber nga pistola ug mga magazines. Sa Danao Rakno tigkumprar og armas si Peñas ug kasagaran sa mga customers dinhi mga taga Mindanao.
wala siya mag-divulge kung kanong sa pa siya nag-start aning kung inabuya, pero ingon siya nga no resort lang siya sa maong activity tungod kay kinahanglan po niya og extra income. Lalaki nga gingong kanunay maghuramentado kung makasuyop og ginadiling drogas gipatay sa iyang silingan nga wa na makaantos. Ryan Srote, Suginlimi. Nya ila pa yung ilang tuyo patay man gyud to kay nagaplan na ila pa yung gitiwasan. Wa ka po ginisa sa lumipas ang iyang mga luha diyang iyang giasay ang brutal nga pagpatay sa iyang kapuyo nga si Pilmar Lau, 30 anyos, taga Barangay Ginsay sa Dakbayan sa Danao. At tubangan ni mismo sa ilang panimay, nakita ni lumpas ang pagpusil sa suspect nga si Pablo Heka gamit ang 357 revolver sa iyang kapuyo. Patay na naabot sa tambalanan ang biktima. Di, kuhan siya mo konsensya na nakapatay ko sa Siya mo patay ka punta na mo. Ako ang ginikanan, tabang-tabang nga ito na mo. Sige, tabang akong amahan, guwang lang ko na akong amahan. Depensa rin mo. Oo. Kini mga lungag sa atop og nagubang bintana, human batua, may resulta sa pagpanghagis sa namatay. Kagahapon sa buntag, mo ikatulong higayon nga nanghagis kini ug wa na makagwanta pa ang suspect. Giingong mikatkat sa paril ang biktima, dala ang pusil ug sundang. Nailog ni Heka ang armas ug gigukod silaw. Matod sa aman sa suspect nga iyang gisugo ang iyang anak nga patyon ang biktima aron di na makapanghagis sa ilang lugar. Po, kapoy ng tawahan na may nang hipuson kay hindi ta makatug. Kada na buto nga ri, bangon dayon ko kay niya ko maato na sagba. Ganina maato na gisag. Naingon sila manimaos ay andam sa mi. Sila kung sa kabugoy sa mong bana, makapil man yung kuan. Sakit. Kay, nabayo mo yung pinagsamahan. Kining suspect karon, doon na sila daan nga pa nagbikil sa una pang panahon ba gani gipatubang na sila sa barangay nga regarding nga ani nga sige gyapon pamasto. Ryan Sorote, News 5.